Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Hinaot nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. Og shout out dai no kanayon tanan nga nasunod aning dramahan no og nasunod sa akong uban nga drama nga akong ipang-upload. Shout out kaniyon tanan og daghang kayong salamat no sa pagsubaybay, sa pagsunod sa drama. Og ayaw intawon kalimot no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung nakoy bagong i-upload no nga mga drama o bagong drama o mga sumpay nga drama. Palihog ko og subscribe no mga ka-listeners no kang mga ka-followers. Bayno nia ang laing sumpay ning bag-ong sugilanon. Waki Doki Part 4. Sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Pasagdan na nako siya, hangtod nga mabuang siya. Sa ingon, wa na unya ko'y karibal. Ha? Lingawan ako. Nganong na problema man tuot ko nga pwede ra magid siyang pasagdan hangtod mabuang. Dudahan ba gani hinuon siya nga nag-drugs? Sa? Malas lang nimo imok. Wa gid kay dag-anan nako bisan unsaon. Kay kun mabuang ka na, mulingi pa ka si Bea nimo? Ha! Oh, murang gud kag nakakitag abat ma. Ni pauli man lagi kadayon. Nakakita na kag solusyon? Oh ma. Ay, salamat in taon. O, unsa man, hain man. Unsaon man paggamit. Hain, oy, ipagawas dayon. Ma, wa ko'y da, wa. Ha? Wa ko kasabot nimo. Di na ko maghago pag pangitag sulbad sa problema ni Imok ma. Uy, pasagdan ra nato na siya. Oh, unsay pasagdan gud in taon? Nayabag ka? Kahasol rag pasagdan siya, ah? Dili na ta makabalik sa tong pangwarta dong. Ganong di man. Wa naman gani noon tay karibal. Oh. Paminaw ma, pasabton ti ka. Kasabot na ka ma. Oh. Nya, di ba okay? Murag okay unta. Oh, nganong mura man? Nganong unta man? Sigurado man gyud nga magsamok-samok siya. Unsaon na lang kung mga butang imo mga pasyenteng mga dato. Maawawan ta tungod niya. Ako mo sana siyang briefingon daan ma. Dang ulo-ulo ba? Maminaw man nako kay in love ko na siya nako. Plus, pahikapon panagsa. Sulbad na. Hoy, kabastos biya di mo. Kaluod biya di mo paing. Pahikapon sa kamot, bastos? Luod? Aw. Kamot di ay. Someday na si muna-una ma. Ang ikay bastos ko muna-una ma. Paghilom diha. Ma, mingaw malagi nga to silingan. Way gawas-gawas sa imo? Pila ka adlaw na sad bitaw kung wa makakita niya. Si Buboy, makakita ko kanang sayo nga mulakaw para syudad o kana pong ipauli igabi eh. Pero si Imok, wa na gyud ko kita. Si Bea. Wa sa ko makabantay. Wa sa to sila nagkuyog mo no? Ambot lang, wa sa ko mahibawa na oy. Kumusta na? Okay naman. Pero usahay lang, makahuna-huna paghapon ko niya. Sige lang. Di masad na murag magic nga mawa lang dayon. Basta kay padayon nagit sa pagampo og i-follow lang gyud ang instructions sa mga brothers ug sisters. Mabitaw na nga akong gibuhat og salamat kayo ha. Salamat sa pag-introduce nimo nako ining dapita. At least maduol ko sa Ginoo. Manghinaot lang ko nga maulian lagi ko totally. Giapil sad ka tika sa akong pagampo no. Di man unta kaayo ko relihiyosa, pero tungod sa nahitabot nimo. Ahat uy. Palaban ni Lord uy. Salamat kay ka ha, Bea. Ingon anak ka-importante na ako. Nahibaw ko. Anugon lang. Anugon? Anugon lang nga dili ikaw si Paing. Nga.
okay ra siya, Buboy. Ayaw kabalatan niya. Focus lang sa imong pag-eskwela, ha? Base next week, ma-okay na gito siya o makapauli na. Oh, sige, okay. Amping. Bye-bye. Taon sa ni Buboy, Ay, wag din taon makatingog. Bea! Ayaw siyang magkuwang. Oh, Bea! Nang Sabel! Nalagi ka? Ay, mangumpra ko. Ikaw ra? Ako ra. Unsa na may balita ni Ibok? Wala lagi ko makabantay niya. Tuaw na siya gipapuyo ni Buboy sa syudad nang iya lang gilikay kang paing. Mao ba? Maayo hinoon. Og maayo sad gani kay dipatuo man. Ni patuo raman sad nang aware magud si imok nga under sa spell ang gyud siya ni paing. Mao nga naningkamot sad siya nga matukan ang iyang kipati. Ay, salamat. Wao niya magsurang-surang samtang manambal og balik si Paing. Oh, nibalik na dahil si paing nang? Kanusa lang? Nagkakita ba siya og solusyon sa kahimtang ni imok? Nang? Kuan, ni pauli na lang si Paing. Pero nagpadayon pa siya og research para sa solusyon sa problema ni Ibok. Mao ba nang? Oo. Sige na, sige na. Buwag sa ako ni mo ha kay mangumpra na ko. Sige nang. Di pwede maibaw sila sa sitwasyon ni Imo karon. Makurat na lang unya sila nga okay na si Imo inipalit niya. Ay, pagkalipaya baya na ako ron, uy. Hurot-hurot gidag akong baligyang mga sing-sing og bracelet na. Habi ko man og mga pobre ray tuo-tuohon. Otro man sa dailig mga dato. Dili pagid mo hangyo sa presyo. Ditso pag yung bayad, pagkahayahay. Oy, ngano ka? Mura ka manggod og wa malipay. Wa ka makontento sa imong kita ron? Nalipay man, ma. Pero kuwang. Gikuwangan lagi kas kita. Kuwang akong kalipay, ma. Ngano gani? Kay wa si Imok. Unsa? Uy, nayabag ka na, ha? Unsa man, nahigog man na sa kang Ibok? Naunay ka sa imong lumay? Oy! Si Bako lang, ma. Unya, be, ano nag-ingon-ingon man kang kuwang imong kalipay kay wa si Imok? Siyempre, gusto man kong makakita niya nga wa na magkadimao. Oo. Gusto kong makakita niya, ma, nga halos mawad-an nas maayong pangisip. Mauna, kanang magsunod-sunod daw unya siya, unsay akong isulti. Maunay akong gusto, ma, kanang katawan siya sa mga tao. Gusto kong makakita niya, nga mura na lang unyag ok-ok nga akong tamakan. Ay, bahala ka diha. Basta kay ako, kontento kay ko sa akong halin karon. Mag-order na sad kong mga singsig og bracelet. Aron na asag ko'y halin. Ay, makapalit. Nagin-unya ko atong cream nga makapawagtang sa konot. Late niya na mo dong, Dawas na Imo. Uy, tara magigit sa kauban ni Bia, ma. Imo ka. Okay na ko. Diretso sa inyo. Ayaw na siyang tagda. Imok! Imok, asa ka? Imok! Long time no see, Imok. Hindi ka. Paing. Na-miss na ko ni mo? O, ano man? Uy, ano mo ka? Paing. Mahikap ka na ko? Kalma lang. Paing. Ayaw ka bala ka. Dili ti ka unsaon. Kurusan lang ti ka. Biya, tara. Paing, giunsa ka atong Imok, ha? Giunsa ka? Gikurusan, ma. Gikurusan? Gikurusan lagi? Oo. Panggol mo tutahan, na? Ano siyang ko gikurusan? O sa iyang pagtuon ako? Paduway? Huwag ko magtuo nga mao to imong buhaton Imok ay. Abi gina kong imo siyang sukmagon. Gikurusan man noon sa agtang. Nakuyawan si Paing. Uy, wa ka tingog. Ang tao nga nagbuhat sa sugo sa panway biya, angay krusan, yawat na lang malamdagan. Biliban ako nimo Imok. Uy, nagkalabang yung taon ka atong problema ha. Giluwas ko sa Ginoo biya. Oo, syempre. Pero di masad kasod ang grasya sa Ginoo, kundi abli ang kasing-kasing sa tao imo. Ang no? Pasagdan gyud ako maulipon kong Paing. Ha?
So, balik na ka sa pagpanambal? O biya, og nining higayon na, mas tagaan na kog pasidungog ang Ginoo. Iya lang kong instrumento. Okay, Imog. Go, go, go! Sugod na yun, ugma, ha? Oh, ngano ka? Ngano ka, uy? Kasi imong gilantaw. Imog? Wa pa mong gili ko totally mauli, biya. Ha? Unsa ang mantikas pagsulti? Ngano di ay? Usa di ay? Kuan ka nang... Usa kuan? Gikulbaan lagi gihapon ko pagkakita na kong paing. Oh, sure, oy? Lagi? Tarong ba? Lagi. Gani karon o kaadtuon ko niya. Adtuon. Yay, bebe. Ambi. Ako na sa imong kuros ni mo, be. Ay, imok, karon, nakita yun nato kung unsa mo lihok ang panuway. Kay bawa magkita ba? Nga ka nang lumay, iya na sa panuway. Dili ka na sa Ginoo. Mao nga karon, suwayan kayo biras panuway. O No. kung magpadaka, pildi ka yun, imok. No. May useless sa itong tanan nimong pagstay sa shelter. It cannot be. Dili ko magpada. Very good. Di gid ko mahimutang ina. Ay, Ay, pagpuyo ra gud paing. Ako man nalipong nagtan-aw ni mo sige kag tutuyok diha, uy. ma. Oh, Nganong iya man kong gikurusan? ay ambot, uy. Si pangutan akong gusto kang mahibaw. Ngano ako may sigihan mo pangutan nga otro bang kuwa mahibaw? Bitaw no. Sige. Mangutan ako. Di gid ko mahimutang inida. Biyaan na ti ka, ha. Pangandam na lang diha para ugma. Pahibawon na sana kung among mga silingan nga mubalik na kag panambal ugma. Sige biya. Salamat ha. Okay. No! Salamat ka. Uy. Paing. Ngano ka pa eh? Unsa may ipasabot atong imong gibuhat, ha? Nganong gikurusan man ko nimo? Unsa ko? Panuway? Ulipon kas panuway. Pwede ba, Biya? Di na ka mag-apil-apil. O nganong dili man, ha? Nga, ako ra may naningkamot nga mahuwasan siya sa iyang lumay. Pauli na sa inyo paing. Bitaw. Ayaw na pagitag samok. Gusto na sa kumupahuway kay manambal akong balik ugma. Bitaw. Kung dili ka makadawat sa akong gisulti nga ulipon kas panuway, pangutan na ang imong kaugalingon. Kung kanang imong gipangbuhat, di ba na sugo sa panuway? Daot na din akong gipambuhat. Abuti mo, ikaw rin makatubag na. Pauli na sa inyo, kaw. Ikaw na. Murag yung kagkalag nga nagkundinarda, di may mutang. Mo na yung giingon, ma. Mo na yung giingon ni Biya. Og nasuko siya na ko, ma. Nasuko siya. Unya. Ano na yung sulti na ko, ma? Unsa man di mo gusto nga ako isulti? Nasiga sa ko, uy. Nasiga ko ba? Kay gumba na kaya akong buot. Nasiga ko. Sige na, ma. Nasiga ko. Agay. Unya, unsa man? Nadasig na ka? Okay. Nalipay kay ko nga nakita tagbalik. Human sa pila ka adlaw nga wago. Pero wasa ko malipay. Nga nagtanaw ninyo nga dunay mga gipamati. Parehas ninyo diha nga gipangubo. Doon na ubon ron. Ama. Kana siya. Giubo na. Nganong wa man mo manginom og kining pinabukal nga kalabo? O di ba dahon sa gabon? O di ba dahon sa atis? Di ba gitudluan ta naman mo, ana? Nainom ba ako, Dok? Obo. Pero lain man yun ang mahikap ni mo ba? Obo ko no? Diya yun na ang kayuhan. Mana? Mga gahi man kay gugod. Gitugahan ka gid sa Ginoo, Dok Imok. Oo. Pinagruhan ka gid niya. Hala? Mao yan. Dapa man? Huna-huna ra maguna ninyo? Dili ginahuna-huna ra na mo, Dok, oy. Proven and tested na gid na. Mao yun. Kung naayo man gani mo nako sa inyong pagtuo, di gina ako mo'y nakaayo. Si Lord. Si Lord, nga naas langit. Ilang tingali ko nga gihimong instrumento. Mao nga, pakpakan na to ang Ginoo. Pakpak! Yehey! Amen! Okay! Amen! Amen. Unsaron? Paing. Ma. Nayabag na si Imok. Ha? Ganong day, ma. Nag-unsa deron sila? Naghimo na siya kulto. Ha? Dili man ka manambal ron, no? Dili kay mag-research ko. Ganong man? Muadto ko sa simbahan. Isumbong ko na si Imok.
Ngano kang ipatawag mo kuspare? sa Siya din na. Lex Pino. Dili ta magpauwahin ni imo. Sila silang sabil o paing. May labot ka sila sa pagpatawag ni father ako. Murag na is something in it, ha? Mayong hapon, padre. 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 Mayong hapon po ninyo. Kining bahin sa unsa man din ni padre. Mao ni siya akong giingon nimo, Padre. Kaila naman ko ining imok. Kay kanunay maning musimba. Way sipyak. Mangumpisal sa nisiya kausa sa usa ka buwan. Mao ba, Padre? Pero... Gani, sa bag-o pa ni siyang nanambal, nangonsulta ni siya nako kung okay ba ang iyang gibuhat. Ug maoto nga ako siyang giingnan nga ang mga apostoles kaniadto ug si Jesus mismo nanambal man. Kining padre bahin sa unsa man din ning imong pagpatawag nako padre. Ug ganong niya man ni sila. Gisumbong ka na mo ni Padre, kay naghimo kag kulto. Ha? Og dili ka makadinay, kay kami mismo mao'y nakakita. Dako din sa imong gibuhat, dako kining paglapas sa simbahan. Unsay imong ikasulti sa ilang pasangil imok. Wala gyud ko hibaw-an nga naghimo ko kulto. So sa ato pa, mo deny ka. Ay Isabel, nganong nakaingon ka man sad nga naghimo og kulto si imok. Ay nakakita lagi mi Padre. Nakadungog mi nga nagsinggit-singgit siya og ang mga tao og amen. Mauna. Unya nagpakpakpakpak pa sila mga kamot. Mauna, padre. Naka-witness ako na, padre. Oh. Kaming duha ni mama. Unsa pa'y ilang gibuhat. Moro to mong nakita, Padre. Pero, malay lang baya na mo naapa sila ilang gibuhat. Oo. Nga sa ato pa, klaro kaayo nga pasangil ra gyud na ang inyo. Ha? Ikaw imok, unsay imong ikasulti. Pa-search sa lang una na sila padre unsa nang kulto. Ha? Sa pagtuon mo na mo, imok, ha? Ihas? Oo. Inyo laging giusikan ang oras ni padre. O ang ato mismong oras. Isabel, Asula, ha? paeng, wag tangon nato sa atong mga kasing-kasing ang dautang hunahuna. Batok sa atong isikatawa, haba? Ug mag-ampo yun sa kanunay. Kung wa na may laing hiskutan, mamarog ta. Kay i-bless mo na ko sa dili para magbuwag-buwag. Kana, padre. Sige, padre. I-bless me, yawat na lang ba nga malamdagan sa Espiritu Santo ang among mga alimpatakan? Kadiyot di ay una. Kuhaon ko lang ang akong holy water na araan ang cabinet. Holy water? Oo. Mura mag nakuya ka naman. Mura mag naigking. Mura mag naratol ka. Pagkadungog din mo sa holy water. Wa lang. Nakalitan na kung anong kinahanglang pang binditahan, ha? Mauna? Wa raman sad kahay problema, paeng. Ha? Wa raman pa rin. Sige, kuhaon na ako ang holy water. Baing, nagkurog lagi ka. Gipalingot lagi kag maayo. Ha? Murag hadlok kag bindita. Hala? Murag hadlok kag kas bindita paing. Ay, uy, Na. baya ni mo imok, oy. Nanawa na mo. Ano ko tang mahadlok man si Paing og bindita? Hala. Idog ko ang inyong mga alang sa pagbindisyon. Doko. Time out na pa din. Ngano naman, Sab? May problema ba, paeng? Sorry, Father, ha? Pero kanang pangutan na lang ko, nganong kinahanglan maming bendisyonan? Kinahanglan pa bago lang ipangutana. Kaswerte ra nato ha, nga bindisyonan tang padre. Ha? Ang uban, mabaw pa manggani naghangyo. Nangutan na ram sa ko. Di ka ba di ay gustong makadawat sa panalangin sa Ginoo? Paeng? Gusto, Padre. Gusto. Sige na. Bendisyon ni nami og kung mahimo, kaligo aris benditas, Paing. Unsa? Sure kayo mo? May aso si Paing? Laki. Ala, gayawa good. Unya, niunsa man si Father? Basta, naman to siya gipangadji nga Latin. O, ni kalmara man na sa Paing. Hala no? Ni kalmara. Hala no? Kuyawa good ato. Da lagi good.
Sa panuway ko na ginanagikan ang panambal ni Paing Imok. Mausad bitaw siya kung duda bitaw. Lawkaw wag yung paing eh. Naman akong balibo, Imok. Magdadanag yun ay ko ini o krusupiho kun mulakaw. Aron, kun maduol na ako sa Paing, ako na yung tiunan sa krusipiho. Correct. Kainit pa ni mo, oy, Paing. Nganong kalit ka man ang gihilantan? Wa man kasipon na. Wa sang kauba. Ngano man kahani? Wagit ko laing pasaganlan ini ma. Katulog yung bindita. Pagklaro ba diha, Paing, oy? Lagi ma. Mao naman to. Pag dapat pa lang sa holy water sa kong panit ma. Mura na kong napaso. Kunya, pagkahuman, hindi panugnaw ko. Pagtarong diha, uy. Naunsa naman na ingon anak ka man, be. Kuan, tungkol tingal kay mamarangay na ko, ma. Oh, Pero trabaho raman ning ako, ma. Wala ba ning personalan? mausad bitaw, no? Igo naman takang nang warta. Ma. O sabi akong buhaton. Ha? Kung pananglit, dili gyud malipay ang Ginoo sa imong gibuhat. Undang na lang. Ha? Unya, wala natin pangwartahan nga dako. Ay, mausad lagi, no? Di ko pwedeng muundang mo, eh. Dagka na nung kong kliyente. Muundang na nun ko. Pero unsaon pa man anak nimo karon sa pagpadayon, nga nagkurog ka pa man gani diha. Kinahanglan maayo ko, ma. Kinahanglan. Patambal na lang ni imok. Unsa? Ha? Over my dead body. Hala, sige. Kamatay diha. Lainagod ni mo, ma. Ikay nag-una-una. Tambala na lang na akong kaugalingon, ma. Unya, unsa may imong buhaton, be? Mutuma akong tambal. Okay guys. Humanaman ta sa atong hand exercise. Relax ta. Okay, relax sa. Sa dili pa mo sugod si Imok sa pagtambal ninyo, tilaway una ninyo ning lemon cucumber drink. Unsa man na dahil iya? Unsa na siya? Unsa man na, Davia? Ito, sama na, oy. Ay, pipino ni Manang. Gisagulan og lemon o kamay honey. Wow! Ay, Lami na. wadi ay, darling, kay honey raman. Out of stock ang darling Manang. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Out of stock pa. Imok! Si honey. Tabang, Imok! Hala? Uy, hala, nausa man na sinasabel. O siya problema lang. Si Paing! Tabagi si Paing! Hala? Inita ining paingoy. Manawag kong ambulansya. Ayaw. Don't. Usa man, apari na lang akong tawgon. Suwayan una nato ang dahon sa buli. Buli. Buli? Tarong kag litok. Buli. Panguha mong dahon sa buli. Kanang linghod, ha? Magkuha ko, Imok. Manguha ko. Nagkurog paghapon siya, Imok. Pero dili na kayo siya init parihas ganina. Grabe, hagid ay niya kainit ganina sa. Tanawa ang mga tinangtang siyang agtang nga mga dahon sa buli. Nangalaos. Bitaw tuod, no? Mura gisuyop sa buli ang kainit sa iyang lawas. O nalanay padayo na. Nang. Ilis-ilis silang dahon sa buli nga higot sa uni paing. Unya, sigihi siya kuan kanang painom og tubig. Og paracetamol sab. Nang, ha? Okay? Muhuwas ra lagi ng iyang hilanat.
ako nimo imok uy. Buutan, bigay ka. Bisan pa man sa mga gibuhat ni paing nimo. Kaayo ra gyapon imong gibahos niya. Bitaw eh. Buutan na sa bitan ako eh. Gwapo pag yun. Ala no? I love my own lagi ka. Siyempre. Kinsa man laing mupangga sa itong kagalingon, di ba? Kundi ako. Kay kung dili ako, kinsa man. Kung dili karon, kalusa pa man. Kung dili din asa man. Nasa ka imo? Asa man napadu imo istorya? Mao na ni resulta sa kanang kuan bitaw, Debia, kanang duka na kaayo ka ba? Pero imo kyong sigahon ang imong mga mata. Kay kinahanglan nga doon na kay kining tiwason. Kaya doon na may mga butango matiwas. So, imong tiwason. Bisag siga na kayo ang imong mata, pero di lang yapon makita ang araw sa maos. O, bisan nagsiga nagmaayong imong mata, murag nagduhiraw ang imong utok. Nanay mga damgo nga nag-atang, nga kung mo piyong lang kag dalikyat, automatic nga nagdamgo na dayon ka. Unya, sigaho na po ni mo balik ang imong mga mata. Nya, mabalik na sad ka sa huisyo. Kay lagi, doon na kay wa pa mahuman nga buluhaton. De ay no? Oo. Nagpaabot na imong mga pasyente, Isig madapli na lang tao ng mga tao. Mas masana to atong lakang imok. Ito namin mo, kanang mali na. Ay, salamat Ginoo. Nakumanagin tao ng misyon rong adlaw. Aray, Iyay. Nasa man ka? Sakit mo ako kilid. Asang kilira? Diri dapit sa ilok. Sa may kusok. Uy, ngayon naman na. Kato ning pagkahagbong na ako sa higdaanan dito sa shelter. Ha? Wala ka masulti na ako, anak. Ay, wa na masagod ko maunsa. Medyo sakit lang siya kung mo ginhawa o glawom. Pero kung mo ginhawa o mabaw, okay naman. Pagtarong imok ba? Padoktor, uy. Gitanaw naman ni doktor sa shelter. Gipa-x-ray naman gani ni. Okay naman. Onya, nganong sakit man kung okay ra? Bunog lang tingali nila eh. Ay, mawara ni kadugayan eh. Kadugayan pa noon. Sigurado kang okay ra ang result sa x-ray? Okay na lagi ang result. Giristahan naman gani ko og kuan kaning pen reliever. Inom dayon. Ya, hurot naman ang grisitas, doktor. Bali, 3 days naman to. Nya, kay sakit man kaha na ron. Tungod lang ni sa akong gibuhat ron. Nahago lang ni. Ay, maokay ra na yun kung makapahuway ko. Nahala sige, mapauli na ko. Ara makapahuway na ka. Ayaw sa... Nga no? Ayaw sa kubya eh. Gabi pa magutom mauli si Buboy. Wako'y kauban. Usaw man nimo pagpahuway kung naa ako. Tanaw lang ko nimo. Mura na sa kon ba kanang nakapahuway ko. Sure kay ko eh. Tinol bitaw. Nga no? Naulian na gid ka? Wa ka na magunahon na ni Paing? Wa magkakatingog. Nagunahon na pag yun ay kaniya. Wa di yun. Kunya nga nung wa man dahil ka makatingog, be. Ni-post pa man ka. Ako lang gi-check ang akong kaugalingon kung wa na bagyod. Wa na gidi ay. Praise the Lord. Sa ato pa. Back to normal na gid ka. Maong nag-char-char na sa kagpalit na ko. Oo. Sa ato pa. Pwede na nga kita na. Joke, oy. Joke ra. Nikaging baya siya. Sige, ay, ato na ko. Mia. Bitaw, para makarelax ka. Mia. Ato na ko, ha. Bye-bye. Bye-bye. Bia! Bia! Ay, aray. Nunggawa eh. Nasubran masan na akong sagpa ang akong kaugalingon. Sus, sibagag yun ako eh. Bisan wa ko mukanta, yabagid ko. Nalagyan na akong oportunidad
Walang gyapon ako pahibusli. Ay, imok! Ma? Oh, unsa na'y pamati nimo? Klaro naman, ma. Dili bungol? Di naman. Ay, salamat. Naulian na gyud ka kay nisakay na ka sa kong joke nga way lami. Iba, di ka, ma. Ay, ooy. Ma, palihog tubig, di. Oh, giredi na ng daan. Salamat, ma. Unya unsa man. Wa na'y labad ang oo. Wa naman, ma. Mura lang og gaan akong paminaw. Ay, natural ra na. Kay pila gud to ka adlaw imong hilanat. Upat, Karpihas, ha? magpasalamat kang imok. Ha? Ano man? Siya minitambal nimo. Unsa? Oh. Oy, Na, diba? nganong lingi-lingi man kadiha? Niyara de gus ato, ma? Abi ni mong ospital ni? Oh, Ay ni ara kas bayi uy. Ang gitugon na giniimok ang akong gisunod. believe na de kang imok, ma. Oh, Abi na kong mortal enemy na to siya. Okay na de mo? oh, di ay no. Nahibong gid ko nimo, mada. Unya be. Kung dili pa tungod niya, naunsa nakaha karon. Gidaod ako nimo sa ospital. Asa ato pa, nakasa na hinuon ko kay gipatambalan ti kang imok, mao ba? Unsa pa man day? Duna na sa duo tay utang kabubuto na niya. Mao ba? Kadali. Kadali huwat ako. Asa ka? Huwat ako. Asa ka, ma? Magkuha ko ice water. Ibokbo na ko sa ibong aron mahilantan kag balik og dad-o di ka sa ospital. Unsa? Nagpa-expand na sad si imok siyang dawatan ng pasyente. Unsa na imong gilantaw diha? Sila sa imok, ma. No, nagpa-extend na sad sa ilang kayda. No, Oo, bitaw. Kasyagito naman gani kaayo ko. Pero dili man sad ko makahimo ana kay may utang kabubuton man taniya. mao na lagi ni ba? Mao na lagi ni? Wala ba'y bayad ang utang kabubuton? Kundi kabubuton sad. Maong lisod. Oo. Hay, Tingaligi mo na sa kong basulon, ha? ka-defensive sa di mo, may. Ay, natural! Kailan nagukuni mo? Dahil na ba kang pangbasol? Oh. Sa kaya kong buhaton ron, ma. Aron makautang sad og kabubuton si imok na to, ha? Ha? Kay kung makautang sad siya kabubuton na to, aw patas na. Back to normal na ta. Bitaw sa? Mao na assignment na tong duha, ma. Oh, assignment? Maghunahon na lagi tagpaagi nga makautang sad siya na to og kabubuton. Mao lagi. Pero unsaon man ka, ha? So, maghunahon na ganit da. Husto! Unsaon man, ma? Baranga si imok! Ha? Baranga! Oh, gisiga mong guna imong mata. Lain sa kay akong ilong may musiga, ma. Ay sos, baranga lagi siya. Unya, tambali. Paray tag di mo man, no? Ako pa. Wasa ko makahuna-huna na da. Mao na'y buhata. Asap. Ha? Tang! Di good. Ngano ka? Di man mo gana ini-click na ko sa hit, ma? Uy, guba? Di man. Nakaabot ko nga level. Usba na lang. Balikas uno. Na, ikaw 1 million na akong sige usab, ma. Maungot yun sa hit. Ay na, manumanuhan na lang na pagbarang. Uy, himuan ti kag munyika-munyika, ha? Andama lang ang dagom. Pero, okay ram ginuta ning digital nga barang. Good. Mauram niya akong gigamit sa kong mga prospect. Unya kay wa man na mo gana ron. Ako lagi apong suway pag-usap.
ka mag-ugod. Inang manual na lang gamita? Oh, nga nagilak-hilak bang ka diha? Ako ba gilak-hilak, ma? Nagilak magid ko? Legit man eh. Ay nga no, laging nihilak ka man. Sakit kaya ako kamot magapang ng uslamisa. Oh, niara mo niya ka, oh. Naaras ang dagom. Naana na yung pangan ni Imok, ha? Sugdi nagtusok-tusok. Okay, ma. Balay ko sa langit, nagsidlak-sidlak. Balay ko sa langit, nagsidlak-sidlak. Unsa to? Mura may kalit kami tusok sa akong sampot. Unsa man to eh? Ni kalit raman og... tuwan na sad. Murag may nitusok sa akong... sa ako. Kano man to? Nanasad. Sa akong sampot na sab. Lugaw ako din eh. Saan ka ni? Ang ako nasan ang naimurag ni tusok. Ang ako sa sampot na sab. Ang ako nasan. Nga naman eh. Ano man eh, uy? Unsa naman, sad? Unsa na yung gisud sa munika-munika, ma? Gapas gihapon. Nga naman di ay. Di magid kalahos ang dago, ma? Ha? Unsa dili makalahos ba? Di lagi kalahos. Tanawa, ha? Nawa. Muungot yun. Bisan asang partihan ako itusok, muungot yun. Murag na something sa suod ba? Kapas ramang yun na akong gibutang, anak god. Kaimposible ba? Ano man eh? Anong di magid ko kalahos pag barang ni Imok? Ano man? Mao ba? Natingagan ni kay ko. Asa dapit nga murag gitusok og dagom. Diri. Ha? Sa kong sampot. Kini dapit ta. Kini. Sakit? Di naman sa noon, maigking lang ta. Uy. Diri sa kong atubangan. Diri, dapit o. Kini. Puli-puli lang. Asa dapit ta ba? Diri. Asa? Diri. Ha? Basta diri sa atubangan. Asa gani? Basta sa atubangan. Asa lagi? Basta diha nga area. Kani? Hala. Kini ba nga part? Tiyan naman na. Sa puson dapit? Ubos sa puson. Diri. Diya? Hikap. Diri. Okay. Wala kay pangutana? Wa na. Di ka mo hikap? Hoy! Imok ha? Hikap-hikap baya ka ganina. Kulbaan lang ko. Sa tiyan mo gusto. Oo, lagi. Pero, diretso na baya ka. Wa man ko makahibaw nga sa tiyan rin ay kamuhikap abi magana ko kato. Kini. Hilom ay? Matukulbaan ko. Hilom ba? Sige na, Pi. Tuwan. So, ganito ako ng damon para unyo. Naan na sa biyas ila. Gipasuya na sa ko. Gipalagot na sa ko. Pero, nga wa man siya madutli sa kong barang? Nga naman. Why, Delilah. Mamay. My, Delilah. Bakit labis kitang mahal? Ganda mo, Mura mag-ibalhin ng radyo. di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sula. Sumpa Sula ka mahal, din, mama. Isa ba? iniibig kita. Ma! Hello, ma! Ay, malipayon ra ko, uy. Kidagag ni order na ko online sa mga bato. Dako-dako yung kong halindong. Labi na ning usa ka bato, oh. Usa bato yung pangan ini, kining-kining sinaw ba? Sinaw kayo, niya lingin. Mauni akong bestseller.
Kanang bato nga Sa politiko, Lex ma. Pinoy. Inom diha. I-appeal man na ni mo gawin tayo labot, ana. Playing safe, mga kamay. Oh, what's playing safe? Di lang ko ganahan magisgot, ana nila, kay wa ko'y paki nila. Bahala na sila, maglamok-lamok na sila ra. Wa ko'y ginapigan na nila. Sige. Hindi na mag-isgot nila. Kay ma-high blood na sagka. Isgutan na tos imok ko. Oh, kay ngano naman sa imok, ha? Nganong nagpa-print pa magyo ka inimok? Pwede naman yun nato isuwat sa whiteboard. O ilahan na lang ng kopyahon. Mas maayo nga ni ani, Bia. Kay nakakita baya ka. Nga dili tanan makada og papel og bulpen. Ug dili sad tanan may cellphone. At least ni aning akong mga giprint nga bada nila okay lang nga basa-basahon. Usa din imong giprint. Mga benepisyo sa lemon water. Narao? No. I-read. Ano ba? Read. I-read. Lemon water promotes hydration. Number 1, good source of vitamin C. Citrus fruits like lemons contain vitamin C, which is an antioxidant. Number 2, may support weight loss. Number 3, easy alternative to sugary drinks. Number 4, citric acids helps prevent kidney stones. Number 5, may aid digestion. Napagi ko'y kuan laing nga ipaprint sa umabot nga mga adlaw. Oo ba? Di ba, nasultihan naman nimo ang mga tao about aning lemon water? Oo, bitaw. Pero kung dili nato sila kining sigihan o pahinumdom, di gina nila matimanan. Mo nang balik-balik ko na siya. Mo na ipaagi nato sa print. Pareho ra sana sa misa ba? Nga ang pari, balik-balik ra sad og hiskot sa ebanghelyo. Kay tungod ni ana, no? Tungod ana ang tao kung dili balik-balikan og kuan, pahinumdom di gid katimaan. Suma ang mga bata. Aw kita. Nakasway kita ana. Nga balik-balikan gid tag yaw-yaw sa atong mga inahan. Kay balik-balik ra man sa nang atong sa. Bitaw, no? Isil-sil gid sa alimpatakan. Smile man ka. Smile ko eh. Ayaw ba? Wala ko mahilis kung pahiyom ka na. Aw, kahilis lang. Ay, pahuway pa ingoy. Mura naman hinuon ka dihang dalisuan sa pag-isip. Malisuan gigos pag-isip, di ba? Kung wa ko'y mahuna-hunaan nga paagi nga, muari na ko ang atensyon ni Pia. Ay, pangita na lang og laing babae pa ingbe. Na ako'y mga nailhan nga mga gwapa. Lalo sa ba na sila kay gwapa, ma? Di pagyabot ko nila kay si Pia yun ang ako. Dili kang Ingrid. Dili! Dili kang Carol. Dili! Dili kang Jaylee. Di lagi ko, ma? Si Pia ray ako! Si Pia ra! Aray! Ikihat ang child abuse ba? Child abuse ay mong tungol. Pangulatang kagawin rason. O si way rason? Imo kong giwisik ka si mong laway. Ha? Tanawa na ko di akong dagway o kanahan. Dagkang tao ron, no? Pero, sa'yo ragyapon na man kay dali raman ang ilang pag-atubang nimo. Miyon lang nasipaing og panambal? Ampot. Pero nakabantay ko ba? Kining pila na ron kaadlaw. Gaway pasyente sa ilaha. Ay da, pasagdi na sila imok. Di ta magkunahunaan nila. Ang atong hunaon-naon, mao kita. Ha? Ikaw, unsa man ka? Plano ba nimo nga forever na lang kang mananambal? Ako, forever na ba lang kung mulaom nimo? Char! Da, Kuya Wern. Ay, dali aragin mo pala paro ni mo, koy. Nanglos pa dayon ka, oy. Namuha na sad. Oh. Hoy, matakihon
ka din ha. Bitaw, uy. Seryoso na ha. Naplano man kung mo-abroad imo. Mo-abroad? Sa Japan. Sa Japan? The land of the rising sun? O tuod di ay, mo-inform lang ko ni mo daan nga di ko ka-assist ni mo sud sa 2 ka buwan kay mag-training ko. Sa army? Sa army, uy. Mag-train ko sa housekeeping course sa TESDA. Seryoso ka, Bia? Oo, uy. Pero nga naman. Di ba okay naman na imong sweldo? Ay da, ang sweldo dari sa Pilipinas imo, pangkonsumo ragid ko to. Mao nga mugawas na lang ko. Naghikay naman gani kog sugod sa akong passport. Unsa man sa imong hikay? Passport gani? Ingon ka. Naghikay. Nag-process ba? Ay kabaw sa ko eh. Gara-gara ra gani ko. Kay master man kay kaana. Sweldo ra gid ay hinungdan nga maabroad ka. Mangita sad kog love life dito. Ha? Tanawa na kung may paglaong pa bakang Bea ng kahimtanga. Tanawa. Gipahira ni Bea ang mata ni Imok. Gibuta tingali na. Sige. Pag-ingon na lang. Mura ka bayag kiro nga kahambaton diha. Sa pamdaylain akong mahimo, ma. Wa man ka manguyab ni Bea lagi, be. Iyan na magugibasted. Wa pagali ko kaingon. Ayok surrender. Mamugos ko? Ay, ambot ni mo. Ako daw sa bitaw gisuwayan og barang sa imok. Di man madutlan. Ay, nga nung si Imok may imong atimanon. Si Bea, kuhaa ang iyang atensyon. Unsaon gani? Ayaw lang kong singkahi, oy, kanahan. Hinira to. Saan lagi, ma? How? How? Kadiyot, nana. Ma'am, ning flowers delivery, ma'am. Wow! Kisa may nagpadain ni. Kining imo ning pangalan kining nadiri, ma'am, Bia. Si Bea ko. Pero, wa man ko mag-order of flowers. Mo ba, ma'am? Mo ko diri, ma'am, Bia. Og siudi ni siya, ma'am. Bayad kag 1.5. Ha? Ma'am, 1,500. Og exact amount lang, mama, kaya wa ko'y kasukli. Wa man ko mag-order in taon, anak dungoy. Ano mag-order ko kog buwak para sa akong kaugalingon? Ano sa mo ni ron, ma'am? Di ko madawat, anak. Kaya wa ko mag-order, anak. Ako'y nag-order na, Bea. Dira. Bye. Dira maya, Beo. Okay na. Nya, keep the change. Uy, wala mo ko'y kasukli, ana, sir. Keep the change gani. Walay ko'y kasukli. Kaya. Imo na nasukli? Mayong Wala kita ko'y kasukli. Ay, nagani ko sukli eh! Mo ba? Sibat na! Ang buwag, kaniyang buwag. Ampay! Sige, sir, ato na ko. Amping mo diya. Nila, nakadosmin ko. Kaya kasabot eh. Nganong siya may niingon og amping nga siya may nilakaw? Ambot lang sa niya. Bea, flowers for you. Ay, sige na lang. Ko na lang ning dawaton. Kay imo ba yung gining in order og mahal pag yun? Salamat, Bea. Pero ayaw na pag-order ha. Kay di man ikakamao. Ako man pangan imong gibutang sa nag-order. Ay, kamaumod order, Bea. Kuan ka nang narato lang gid ko atong higayon na. Sige na, lakaw na. Kay mangandam na ko. Muadto pa ko sa ilang imok. Onya, imong gibawi ang buwak. May something man sa day kapaing? Ang mahal ko ni buwak ka, good. 2,000 ko ni tanan. Dust tape sa rider nga naglakaw na. Nya, wato na din siyang imo? Bawi na ko eh. It's unfair. It's unfair sa imong mata?
Wa na gyud kay paglaom ni Bea. Ayaw na lang pagdahom. Askang, iyag yung gibawi. Oo, oy. Yabang tayo. Pero marasad, oy. Aron, di ka siya magdahom. Pero, in fairness, nag-effort siya. Diba? Pero kung ako to, di siya na ako bawion, oy. Anya? Karusa magkamuhatag na kong flowers ngayon ato. Unyag ako ng buhaton. Hindi na ka maabroad og dayon. Oh, Di na ka mo dayon. ah, Ikaw na siya nasiralong bukog diha. di ko mo dayon nag-upload imok. Oh. Oh. See? Nang luspad og namuwa na sad ka? Magkakulba magunang imo mga tirada. Ang seryoso man ko. Bia, Oh. Imo gikunitan akong kamot. imo malontang tiilang akong kunitan pero lain masad kaayo. Huwag yung klaro imok, uy. Okay, seryoso na ko. Listen up, yo. Tagaan natin kag Klo. Klo? Na mauna na. Okay, mauna na. Nanguyab na ko nimo. Sure ka, imok? Oo, usaman ang clue. Kantahan ganiti kag love song. Mauna na. Oh, hala, uy, ka-sweet. Ipaagi ka na inimog kanta, imok. Okay, di ba ang pag-ampo kuno kung kantahon double ang value? Mauna siya na sa gugma. Kung ang gugma kantahon, double sad ang value. Oh, hala, uy. Kilig na kay ko, imok. Klaro bitaw. Kantahin na ko, imok. Sige, kantahan ti ka. Sige, kantahin na dayon ko. Sige. Kantahan ti ka. On March 16, 1521. Ay. When Philippines was discovered by Magellan, they were sailing day and night across the big ocean until the sun is full one side. Lain na ni mo imo, koy. Mura naman kag si Yoyoy Bilyam ni diha. Di pa man ko manguyab ni mo. Maong ka na lang unang akong gikanta. Ampot mo, oy. Makalagot kay ka. Ay, Bia, asa maga? Adto ko sa Japan. Wala pa si Bia, eh. Mag-practice ako kanta. What would I do without your smart mouth? Doing me in and you're kicking me out. You got my head spinning. No kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and out of my mind. Cause all of me loves all you. Love your thoughts and all your all your perfect imperfect. Si Imok ron. Give your all. Kinsa ron? Si Imok ma. Uy, milagro laging ni kanta na. Kanta bitaw. Ikulbaan mo ko ini ma. Ha? Di ka siya mangharana ni Bia. Posible na. Pes, unhi. Unsa? Pastilan ba gina ng unsa, uy? Unhi ba? Ikay unag pangharana. Murag nagpraktis pa man nas imo kay putol-putol man ang pagkanta o lain na sige kanta o. Ikaw daghang magkag-memorize nga kanta. Unhi siya pangharana. Pero di mo kung kamao mo gitara ma oy. Ay -1 may gamita, oy. Namagog kay cellphone ko. Niya pagdag portable nga speaker. Hinaunsa naman tao ni ako naman hinuoy nagtudlo ni mo.
Ma, aasay maayog. Ikaw na lang maharana ni Bia, ma. Ops. Likay ko daan. Ikatulo na rin kagabi nga sige ra kog expect nga mangharana na si Imok. Wa pa man gyud uy. Sunod tuig pa man tingali ni niya buhaton. Hello. Oh, sarap. Hello. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up. You raise me up so I can stand on mountains. Uy. Nanaygon ka? Ha? Wa, uy, Bia, wa. Unya? Usa man ang imong gimik-gimik, ha? Kon, nang harana raman ko. Na, pauli, uy. Gisapot ko ron. Kay, nagkinuwanggo lang akong laptop. Mukalit lang og double space, bisan wa hilabti. Aw, naulian naman noon. Bisan wala sa hilabti. Pero gisapot naman ko. Liso na pagbawi, kay imbis nagdali ta, sungugon sa noon ta, hagiton yun ang atong pasensya. Ha? Kay bago ko, waka kasabot na ako, pero pasagdi na lang ko kay, nag-run track ko. Sige, pauli na sa inyo, huwag katawag ito. Bia, pero... O sige, pero, nakaw na, kaya ako na ni-download para i-send. Ha? Nakaw na ko in! Chupi! Grabe naman sa Bia. Di ba sa kamuhatag og chance na ko? Ay, paing. Ay, gini mo, paing. Lisod man ko kayo ng palaumon ti kaswa. Mas may nang samtang sayo pa, may baw na kang daan nga wa kay maani na ako. As in, wa gyud. Zero gyud. Pero, Bia, nga naman. Basta lang. Ibaw ko eh. Basta lang. Tungod ni mo, no? Naaraman day na. Nga nagpadayon man ka. Ang in love man ko di mo. Sige, adto na lang ko. Adios, Patria Adorada. Ha? Laki! Nakaingon na gid siya nako. Iyag yung gilitok nga in love siya nako. Mao ba? Maon na. Okay. Unsay, okay. Oh. Mara na mo isulti? Kayo sa manday akong laing isulti. Ay! Ang bot ni mo. Nanay mo mga pasyente ay. Mapauli na ko. Bia! Ano to siya, kuya? Bia! Lakaw lang ito. Ha? Abi na kong mo-assist ni mo karon. Ano lang? Noon sa to siya. Unsay ambot, ha? Sa puton ka lang away hinungdan? May babae ka kay sa puton ka away hinungdan kung gideris ka. Ay sultihi kog ngano ba? Bastid yun ko. Kay ngano? Nakaingon na day ka? Oo. Uy. Grabe hasad kaprangka ni Bia mo eh. Gidiritso mo ko. Way preno-preno. Uy, mao ba? Maayo. Ha? Wow, kuya. Say wow. Nai-chicks kang magpatambal? Wow, uy. Mga itaram na karaghanan ko. Naipila. Nga batanon, pero di man chicks. Ya, ano ingon man kagwaw? Tungkol kay daghan ka sila, kuya. Kung kidaghan. Dako sa nakita. Naggawas ni mga tawhanay. Naara magidon tala sa ilang mga tugkaran ang ako mga gitambal nila. Buwan pa mga yun. Kay lahi yun kuno lagi kung mahikapan ni mo sila. Kalaina sa paminaw na lang mahikapan ako eh. Basta mo niya ako nadunggan nila. Mang-interview sa biya ko nila. Labi na ng uban nga, nagbalik-balik ni mo. Aw hinuon. Gwapuhon masagog gamay. Ay, Dok, imok, Dok. Magbuhat mo mo, Dok. Awa, kadangog karon? Awa. Nagapura na sila. Nagapura na sila nga imong hikapon. Good morning sa tanan. Good morning, guys. Hello, good morning. Okay. Saman ka nang nag-ampo na mo sa wapa kumugawas? Ay, humana, Dok. Kadina ra. Sige. So, good na dayon ta kay ubay raban mo karunda. Kisa mayo na? Ay, ako, Dok. Ako. Ay, ikaw gyud. Saya kay kung naabot din ni Dok. Ako pinakauna. Sige. Ikay una manong. Ay lang ko. Manong nga, Dok. Di pa ba ako senior? Ay, okay. Sorry. Usa ganito yung pangan?
Wagal lang kog Duming, Dok. Duming. Duming? Oh. Oo, nahinumdum na ko nimo. Dinhi ka diyatong miyaging si Manasa. Oh. Dinhi ko tungod sa kong kabuhi lagi, Dok. O, saan man sa imong problema karon? Kabuhi gapon. Oy, wala nimo tumanda nga akong gingon nga mo inom kag pinabukalan nga luya? Gito man, Dok, Nawa siya, pero mubalik man. Ha? Uy, kabaga ko na nang imong kabuhi, God. Lagi, Dok. Mo mibalik jud ko nimo karon. Kining Manong, sorry. Duming di ay. Usa ganito yung mga apelyido gani, Duming? So. Gusto tuod, ikaw nito si Dumingso. Kang limutan. Limutan ako Mo lagi na, Doki. O basin doon na kailangan ikahatag nga solusyon ba? Para niya akong kabuhi nga magbalik-balik man. Sayon na, Dumingso. Unsa man, Doki? Kay sige man nagbalik-balik imong kabuhi, higti. Boy! Dadar ko ng PC dire, boy. Onya ra kaning tinud-anay ni imo Dok. Imok ha? Joke ra Atog doktor para maklarag unsa na. Di na madasa kong powers kay nagbalik-balik na ba na? Tingalig unsa pa hinuuna. Atog ikag doktor ha. Pa-check up ka dito. Okay, sunod. Ay, salamat. Di na kay daghan. Ay, Dok, ako na sunod. Okay. Unsa may problema nimo, ma'am? Kuyawan masaktan nimo, ma'am. Unsa pa nimo problema, ma'am? Sa akong tanaw nimo, healthy man ka. Ay, healthy man gyud ko, Dok. Pero unsa man? Huyang kayo kog balatian, Dok. Ha? Tempa. Huwag ko magkasabot. Nga nung wa man ka makasabot nga, nagbinisaya raman ko. Ang ako ipasabot. Explain further on sa gyud ang problema. Maulagi na, Dok. Huyang kaayo ko. Makakita gani ko gwapo. Ma-in love dayon ko. Unsa lang? Parehas karon, Dok. Samtang nagsulti ta, samtang nagtanaw ko nimo. Na-in love na dayon ko nimo. Bangag sa ilong. Lagi, Dok, lagi. Kining... Wa ko magbinuang. Uy, ma'am, ganong miluhod man itaw ka? Di ara. Kung sa man ang gikuot nimo. Wow, sing-sing. Sing man na. Di ara. Dok, will you marry me? Naunsa ka diya? Nakidumdum lang ko sa bahay kanina nga nipopost ni mo. Itaw May nalanggani kay miapas ang pamilya o ginasag papauli balik. Pero, in fairness kayo, itsuraan sa piyatong mabayana. Hitsura ang maginang tao. Di na natao kung may hitsura. Nag-joke si kuya. Ay. Nga naman ka? Kailangan naman kumuhunong sa pagpanambal, boy. Ha? Nga naman? Diyo yung ano? Kakita bitaw ka nga kapoy ng buhata. Pero nakakwarta man ka, bisan wa ka mga ayog bayad. Uwa pa si trabaho nga, dili kapoy kuya. Di man ko manarbaho. Magnegosyo na lang unta ko ba? Na magitay igo ng kapital. Sige. Negosyo na lang kuya. Pero karang sure ball nga negosyo ha? Nya, doon na kayo ika-suggest? Parking area. Bisan, third floor lang kutob good. Patuyang naman ka. Hindi man kayong parking area sa syudad kuya, uy. Paduklar ako ko, boy. Tinuod bitaw, wako na magkak. Akong dili ka. Patukod na lagmol. Nakapanihapon bagid kag tarong, boy? Oo, uy. Uwahay magani kong nahuman kay gitilo ko man akong kanon ng sudan. Onya, nga nung murag lapas mo man ka? Mga sureball man lang negosyo akong giingon. Sureball lagi. Pero, minilyon masag kapital, ana. Ano, doon na kay milyones? Hehehe. Wa. Naong bayan ni mo, boy, oy? Ingon man ka mo sa gis ko. O, lagi. Pero ka na sang realistic. Pag huna-huna pa niya. Panambalan dyan, kuya, oy. Sa? Mga ka-listeners, mga ka-followers, gidapit ko kamo sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Waki doki,
O kayo yung tao no, kalimot og subscribe sa akong YouTube channel. O daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.